Hello guys, good morning everyone. For today's video guys, mag-general cleaning ko sa balay guys. Kay ngano, mag 4 days na ko wala ka limpyo or mag 5 days na. Magsigira ko diri og retouch og panglimpyo guys. So karon mag-general cleaning ta. Before ko mag-start og general cleaning guys, mamahaw sa ako kaya padyo ko'y pamahaw guys. So katong manok kagabi nga lechon manok nato nga nabilin guys, di ara ako ang gisabaw. Pero si Banana wala na kakaon ani guys kay gadali siya. Kay dipulog sila karon guys, travel sila dipulog. Di ara guys, ang ang camera ning dungog maayo. Di ara guys, ang ato ang chicken manok kagabi. Gibutangan nako og gisabaw. Gibutangan nako guys og malunggay og alugbati. So karon it's time to eat na. Maupay pag breakfast na ako guys. Oy giatot. Kay kani bitaw magsigita kitaw-kitaw sa balay guys. Nalimot ako guys kay nagpakaon ko sa mga ero ibutang na ko bing anong gabitbit man ko ani nga naman ni stand naunsa. Anak. Nalimot ako pamahaw guys. Natingala na lang ko guys nga ninkitiw na ang ako ang nintiyan kay di ay wala pa dai ko'y pamahaw. So di ara ang ato ang lechon manok nga sobra kagabi gibutangan og gulay. Ako guys salira kay ko makaluto diri mga kanang gulay guys, kanang mga green leaves vegetable kay naamang ko'y tanom. Naraman sa ako ang tugkaran guys, igo raman ko manguha. So, pwede radyo ko makaluto anytime. Kung mugawas po ko guys dito sa gawas gid sa mong balay, naay ko an dito guys kaning okra, naay talong, naay saluyot, naay tanglad, pero akong di ko an wala na lang kuning gawas guys kay istot man ni akong kamera ay mudungo mura magnabuang. Kay kapuya naman ko mugawas guys. So diri na lang ko sa mo ang sulod nagkuha, ang importante na ay utan, na ay sabaw. Okay na. Mabuhi na taan na. Ang ako ang sanina guys kay tapay-tapay guys. Kay giigang inyong manang guys. So kani akong gisuot ang tapay-tapay. Kani kay kuan man ni siya guys kanang dili siya igang nga kuan kay nipis ra man siya. Mura ta si nanay ani lawaw pas nanay. Ngaon na ta guys. Maupay pag breakfast na ko guys kay nalimot ko guys nga wa pa di ay ko'y kaon. Natingala na lang ko guys nga ningut-ngut ang ako ang tiyan. Kay di ay wa pa di ay ko kapamahaw. Diyos ko Lord. Ana, modungag lang tag kulang atong rice. Paghuman ako og kaon guys, paghuman ako akong rice guys o gamay ra kong rice. Paghuman ako kaon guys, mainom na dayon ko ani guys kay nag-diet inyong manang. Inom na dayon ta ani paghuman og kaon. Ay, hala, sorry siloy. Nga natumban ako ang siloy kay nagsunod-sunod ni mami. Pero buyog na kay niglawas mula agra ba migtuburan unya baka ako ning uban nun pero ako sa ning ligoon. Maligo sa mong siloy-siloy nga palangga ni mami. Ano? Huy. Uy, man ang kagkaon. Kuyawan pud tang makwak eh. So, let's eat guys. Let's eat. Pasata water. Na ako'y kuan ang merinda na ako ang merinda. Ang royal na ko kagabi inaapay nabilin. Nara akong royal guys o naapay nabilin guys. Inom po ko anak gamay karon. So let's eat everyone. Mangaon na ta. Agoy maglagot ko ni akong kamera ba nagpakuan gid nga baratuhon ba kay mudungo. Ni ana na to para makita ninyo akong gikaon akong kamera. Ako ilisan akong stand guys. Oy kay mura man siyang namini. Ako mga ero nanoktok na pod murag nang namini pod.
Humana na sila kaon guys, giunan ako na sila pakaon. Ilisan ako akong stand. Okay. Bisag matandog na pud hinuon ni, mapalong na pud hinuon ni akong video. Ako na lang ni pagutan, anak na lang oy. Kay mapalong ni akong video. Anak guys. Di ninyo makita akong gikaon guys oy, kay unsaon man ni nga mudungo man siya maayo katong idungo. Over ko na siya dungo hinuon. Dana ra mo day kay humana mo kaon day, dili magkuan day. Basta kay nagkaon ako guys oy, mura nakita naman ninyo oh, naara. Napatay chicken. Then ang sabaw pud nato nga chicken. Ang one whole man gud nga chicken guys, nya kamiras kong bana akong mga doggy dogs. Dili gyud na namo mahurot og kaon. Mo nang mabinlan pa jud siya pagkaugma, din pagkaugma guys kay ako dayon isabaw. Igang ko pero di ko mag-electric pan kay saba kay mo electric pan. Kusog man gud kay na. Magampo sa ako guys. Sa ngalan sa Mansa sa Espiritu Santo. Amen. Lord, thank you sa food nga nasa kong atubang Lord nga kami makahatag kabasko sa kalawasan Ginoo ko. Salamat sa Lord sa inyong pag-provide sa mga kinanay labaw na kaning pagkaon Lord nga kanunay ana asay bago sa mga lamisa Lord. Ug sa mga blessings Lord nga nadawat ka namo ug sa pag-protect ka namo Lord sa matag adlaw, matag oras, matag segundo, matag minuto. Uban Lord sa kung mamas kung may igsoon sa kung mga pag-umangkon ako Lord ilabaw na sumba nga driver Lord nga gabiyahe karon hatagi siya kanunig anyag kahit kalinaw nga dalan nga siya mailayog mailikay sa mga daotag sa disgrasya uban sa mga kauban. Og thank you Lord sa food og pasaylo kami sa mga sala og salamat sa tanan-tanan in Jesus name amen. Sa ngalan sa Man sa Espiritu Santo amen. Mangaon na ta guys, so mainom sa kog tubig daan aya ko mo hungit og kanon para dili ta mabuaya og rice. So good na tag-eat. Kanami gud sa sabaw ay pag naiutan. Wala guys oh. Ako guys hilig jud kay kog utan. Hilig kog utan, hilig ko og sabaw. Hoy. Palaaway oh, ako ang husky guys, gukod niya ako ang iring asmin. Hoy, human na magkaon di ara mo. Ang gisabaw nga chicken paa. Pero kanyang sabaw nga utan guys, maaptan pa ning banana unyang gabi panihapon niya. Kanit pud akong gisud sa mga ero guys, lamig ilang kaon. Ngayong gabi guys, pag makaulit to si Bana nagsayo, muhapit mig merkado dayon kuan kaning magpalit kog sudan sa kong mga iro kay wala na sila sudan. Then magpalit mo kog sudan namo tulingan sa bawon gyapon tula din prito og kaning unon tunga nga tula, tunga nga prito. Kuan di ay di lang kay nako daghanon ang tinula nga tulingan kay kuan man kanang madaot. So daghanon ako ang prito, isa ka kilo siguro nga prito dayon kanang unon og ang kanang ang tunga unon og tula na ang tinula magtula ra sila kog upat ka buok na.
Well, pinirito ug inunan guys, dugay man na madaot. Ang pinirito pwede ra man puna siya kanang wala ray sabaw. Pwede ra kanang isubak-subak sa utan. Dayon. Lami magkuan og kaning kuan, nangka ba? Magtuno og nangka. Dagan ka diri guys, apoy nangka dito sa unan, pwede ra po ko mangayo dito. Kung gusto jud ko mag-utan. Diri sa mga lugar guys, dili jud ka magproblema diri og utan kay halos diri mga silingan namo na ay utan, ako pud na ako'y utan. Nagatanom jud mig utan di ari guys, kay layo man mi diri og kuan, merkado. Muna nga. Og kanang walay ikasud-an, tantapulan na matong merkado, ang manguha ramig mga dahon din human butangag tinapa sud-an na. Anak guys. Di anak ra inday, kaon pa mami. Humana mo kaon. Mga kaon man luksok. 11:45 na. So unya guys, ako sa ning i-upload guys, pag man ako upload ani ako ana ning i-iris kay para maka-upload na pud ko, ay maka-video na pud ko para upload na ko. Para makita ninyo guys nga tanan akong lihok diri sa sulod sa bay. Kaya ako dyan yung humanang karong adlaw guys, ang ako ang trabaho para ugma relax na ko. Kaya Sabado ugma. Dire na po mi mag-standby sa kumbana sa sala guys, kaya dito man mi nag-standby sa kwarto mga pilado kasi mana man mi nag-standby sa kwarto, dito mi naglantog TV. So karon dire na po mi magtambay sa sala. Pag man ako game view guys, ibali na po na ko tong internet dire sa gawas para dire na po mi maglantaw og TV sa gawas, di na po mi sa kwarto. Ano? Okay. Anong si Bana sa sala na po daw mi, kaya mong sala mingaw kayo ay tawo. Kaya narami sa kwarto perme. Paghuman tanan kaon pa kaon sa mga ero ka. Paghuman mo kaon, kwarto na dayon mi. Mingaw ang sala. Kalamit sabaw ah. So diri ra tataman guys, salamat sa mga legit supporters nako, sa mga nag-like og share sa akong mga videos, nag-follow sa akong Facebook page, Facebook account, sa nag-like og nag-follow sa ako ang Reels, TikTok og nag-subscribe sa ako ang YouTube channel. Salamat sa inyong tanan guys, sa tanan-tanan akong mga followers, sa mga subscribers nako. Salamat sa inyong tanan guys, sa inyong tabang. So amping tang tanan, I love you all. God bless sa ato ang tanan guys. Bye everyone.